Kung nangita ka man og lamiang putahe aron sawaan uban sa imong pamilya, ani ay pagkaon nga gidalit sa mga food vlogger. Tana, duwangan nato kining lutoon og tilawan sa report ni Mark Reggie Abella. Seafood ang trip ni mong kanon, suwayi kining hipon nga gisubakan og kamansi gikan sa food vlogger nga si Kusinerong Biyahero. Sa proseso sa pagluto, una, andama ang sangkap sa pagluto, gipanitan nga kamansi, dayon hugasan. Gisahon ang kamansi, ilunod ang hipon og timplahan nga mutukma sa imong panglasa. Here you go mga kapuso, ang hipon sa kamansi. O kung gusto kang muhigop og init nga sabaw, a must try kining bulalo og balbacoa nga gisagol nga dalit ni Rex Alba aka Chef Rex nga nakabase karon sa Estados Unidos. Iya kining gitawag nga bulbacoa. Ang pagluto sa init nga mantika, gisahon ang mga lamas, isagol dayon ang tiil sa baka ug aron mas espesyal sa gulan og silispada ug dayon gidugmok nga mani. Samtang naghuwat nga maluto ang balbacoa, isagol ang sabaw nga binukalan gikan sa bulalo. Presenting ang lamiang bulalo og balbacoa o gitawag nga bulbacoa. Ug aron mahimong complete meal ang inyong food trip, aniya ay dessert nga multicolored cupcakes nga giandam usab ni Mariana Avila. Una, andama ang mga sangkap, sa gula ang mga harina, itlog o guban pa. Aron ma-achieve ang kamabulokon niini sa gulan o mga food coloring. Human makuha ang gustong color niini, mamahimo na kining isud sa oven. Og tana, aniya ang multicolored cupcakes nga perfect sa mga sweet tooth. Daghan gayong mga pagkaon nga mamahimong katunon nga swak sa atong bulsa ug lamian usab. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.